maayong buntag. Bani ko ninyo magampo na ta. Magpasalamat usab kita karong adlaw sa ato ang mga ginabuhat ug sa atong naangkon nga panglawas ug sa atong kinabuhi. Magpasalamat ta sa Dios. So bani ko ninyo magampo ta atong litukon tong gitudlo ni Kristo usa ang pagampo og Dios Ama. So dungan ta labi na itong nagpatambal nato dinhi ni anhi dinhi nagpatambal ug katong wanhi ay pa ginaot ko nga inyo kung ubanan kanunay sa atong pagpasalamat ug mga paghampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mupod ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunualosa kami gikan sa mga daotan. Langit ng Amahan, Lord, salamat kayo sa kinabuhi ka sa grasya ug sa mga tao sa Lord nga miduol nato nagpatambal. Ginaot ko Ginoo nga imong silang ayohon. Wala ko'y katakos, Lord, nga moayon nila apan kung isalig diha kanimo nga ikaw na bahala sa tanan nilang mga problema ug balatian. Lord, ginaot ko nga ng mga tawhana nga miduol nato. Imong tang ayohon ang ilang tagsa kabalatian ug dili ta sila mapanupok pagduol nato. Diin kita mutabang ngadto kanila pinaagi sa atong mga pagampo paggamit og mga tambal hipag. So kini tarang Ginoo akong gihalad ug akong gipangamuyo diha kanimo nga ikaw nang bahala ning tanan. Kani among gipangamuyo gipasalamatan sa ngalan sa imong bugtong anak Ginoong Hesukristo diin siya ang among bugtong manluwas ug manambal. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. So daghang kayong salamat no, akong mga kaigsuonan. Salamat kayo sa inyong pag-uban sa atong mga pag-ampo. Panginaot ko nga diha sa inyong pagsalig pagtuo, ayon mo sa ato ang labang makagagahom diin siya lamang ay may katungod nga moayon ninyo. Ug siya atong pasalamatan kanunay sa mga kasagrasya ug sa dugang nga kinabuhi ug sa atong maayong panglawas. So daghang salamat ninyo, maayong buntag. Good luck and God bless.